So total daw apo kay start tupad na yun. Ay gamit ko na buning gindadanong. Tapang kay pala dito barangay ta meeting pikan ni kapitan. Diyan. Diyan apa sa regional dito brand. Nagnako na ako. So exercise bike. Yan. Wala niya ako na adon niya. Kadto ako naglako. Kadto ni Lula. Talo ka eh. Panagtawad yung nadong yung naglako. So dito banda po na makikita yun. At pinagparada kami di kanal nga nap-nap no itidagan. At po medyo nunig ata kanal. Pagatunin ko lang. So tatawo kay nalpas man timay sa aldawan. Bigat to man na yan. Nalpas dito pad. Ay. Pukis man di taon. Nagapo. Tatagin na natin apaw. Just ko pa di cellphone ko ta lubat. Dayan ba po? Kaya ito malay.